Ang pag-abot. Oy, engineer, balik ka po, kayo, engineer. May trabaho bigyan mo, engineer. Ano kamot bigyan mo trabaho aron mo man proyekto, engineer. Ang mga trabahante, na nagtrabaho ra po, engineer. Trabaho ra bimitan ng engineer, balik ka po, lagi kayo. Kitala niya yung pizza, engineer, kay Antay Lamia kay Kaon, kapoy kay engineer. Sir, Ay, mayong hapon. may hapon po. Taga-census day tuod ko. Nya karon ako ga-service inyong barangay. Oh, dayan. Wa ano kay imong pangalan, sir? Ah, sige. Sa imong pangalan, sir? DB. Dibe? Unsa man na? David Baldumar. David. Imong mama, sir, unsa pangalan, sir David? DB. Dibe? Unsa man na? Dina Baldumar. Imong papa? DB. Dibe? Unsa naman po na? Dante Baldumar. Unsa imong trabaho, sir David? DB. Unsa naman po na? Driver og bako. Matay, sir, lami kayo kay Dibe. Unsa po DB? Dukdukog bato, sige kag Dibe-Dibe naman niya, gruli pa man lima. So, tugod lang man hana. Dibe sa imong mata. Wa kay labot ani si Susa. Uy, yung. Naiport ako nakakita ato ta. Asa man napit? Hot talaga. Sunod ako, sunod. Dali yung. Kana. Kuha, prita. Layo na ka. Ajas. Nalayo na ka. Sige pa, ajas. Layo. Balik ka. Yan eh. Nakuha kang bahok kan. Saan ba? Kuha ka nung muna. Naunsa man na imong tail David nang gakiyang man ka. Dili pwede ilakaw. Kay mama naunsa man na napiyang og dalisa. Basta, dili ayun pwede itunog. Bidas asa no? Matay na Lisa bigidagay ni David. Taysa unsa man eh? Matay itim man ni David binuang man ang tingila David. Iste. Gidang ayaw, bro. Kabaho. Maulog ito. David. Oh. Dali sa gani. Ah. Pagpalit ha to og upat ka bukod yung manok. Ah. Ay, taysa. Apili po og tulo ka 1.5 nga kok. Sige. Hala, sige. Coke manok. Coke manok. Ay, sa dok. Oy, Asa ani ang para sa manok o para sa soft drinks? Sige! Sulay pagpunit ng kwarta aron, di ba kay nagi mo butoron? Okay. Kung nagi gipunit yun, lagapak lagi. Pag-usap mo kayo dyan, kalma dyan. Galang ka ako rin. nausa mo nag-away mo. Nausa man ipawayan ninyo mapot mo na binulare. Nausa man mo. Uy, ayo pag Istoryahan na to ginay. ay naman galing na sila kay Nana po ni manghulula mong kwarta.
Panghatag mo, be. Wala. Gusto na ko. Kaya na tarang kay mo nang gipang hugawan oh. Na, idom na hasta bukog. Na. Panghatag na? Bali na napod mo. Kusog na po kayo muare, di mangayo kayo. Kamu ra bagyo ka ng pangayuan, dili ra ba manghatag ko may napawa? Di ayo. Suka ayaw dol makitar gid pagkaon. Ug kamo gani oy kayuan, kamoy naa di mo magan ungat. Kami gito sa panahon. Ate, kalitsi. Nao dira, sumagay ta. Kung iso maka. Kinsa man tayo yung panahon ko kaya makigsumagay? Ay, ikaw di ay. Sumagay ka na ko? Sumagay ka? Wala naging pangwarta ron nyong. Tanggal na ko sa trabaho. Ukira mo, makita ra kag trabaho na pohon. Nahalam mo rin sa kumay kay maglungag pa ko. Sige yung. Brad, taga dire ra ka? Tagadira. Pwede mangayo kog pamplitel, layo pa mo kay kog ulian. Matay Brad Leisure yung takay kong kwarta ron. Kay wala na ko'y trabaho. Pero sige. Kay 100 bro. Ay, salamat kayo, Brad. Sige Brad. Imuha na ni Brad. Unsa man ni Brad? Og bugat na gid ang problema, Brad, og di na gid nimo makaya ng kalisod sa kinabuhi. Ay hara na abriha kay makatabang gina, Brad. Dako makay kong problema. Nya bugat po kayong kinabuhi. Lah, Tan mo na eh. Mga mong pataka magkagpunit. Na. Sige na. Muga na, dipindi na. Pero og ako anto. Moy. Moy. Huy. Huy. Ay na. Mama gikaw man ani mong hugaw man ha. Ay, par. Hoy, nausa magkang nahubog ka? Buang, di ko mahubog. Baya klaro kay mong nawong hubog man lagay ka. Wa lagi ko mahubog. Ay naman na siya. Pag tinaron mo lagaw kay Oh, ako ko tanon. Oh, Isa may pangalan ako. baya inay, wala ba ko kabalo? Oh, ikaw hubog. Ay ko ginagi mo na po nito, nang hugaw na na. May pihatag na ito ng kiro. Oh. Tuy! Tuy! Dili! Tuy! Taban! Lagay na ba ako? Hoy! Amoy na ba? Litsi kang tauha ka! Nauso ba din eh? Ano ba? Ya, sige! Mag-exercise na ako naman dito. Kawatan to kayo! Gawat ako cellphone ng pitaka! Dabi!
David, ingon sila na kuno kay baligyang kalamay. Oh na, mupalit ka? Papalit ako. Asa man ron? Sige, hulat sa akong kuwaon. Nara oh. Sumana. Pero, kalamay. No? Kalamay ng sikihor.